guys! Welcome back to Rian's channel for today's vlog. Ayan guys, nagluto si mami ng saging na saba. Ambot kung sa kay tawagan na pinarito na saba. Or sa ubang tawag nila maruya. Pero kay wala man ay harina, so prito saba lang. So slice na ni mami, slice na. Kay nagutom ng atong bata nga nagdula na di sa kong nibos. Nagdula. O karon guys, nagutang na kong kasukar. Kaya mo na yung favorite. Tapos, ato na giluto. Giprito na nato ang saba na na-slice kanina. Balihon. O, yan. Gatuyok-tuyok po ng akong kala, guys. Mo nang nag-lizard ko kay video pa ko. Ayan, naluto na siya, guys. Ang uban na sumunog pa. O, yan ha. Kuhatag na ka riyan. O, gisubo. Dahil miski init pa. Way huyop. O, lami daw, guys. So, see you on your next vlog.